Mayong adlaw kining tanan, mahigugma nako nga mga kaigalaan o mga kaigsuonan nga kanunay nagapadayon sa pagpamati nining atong lesson preview. Aniya na usab kita sa unang semana sa pagtuon nining katapusan nga quarter sa atong pagtuon nining nga tuig 2015. Ako malipayon sa pag-iyon kaninyo nga atong ikalipay nga niya si Pastor Bakilabat ang atong usa ka magbubuhat ini sa atong unyon nga atong ikauban nining atong pagtuon subli niini nga semana sa atong leksyon. Apan sa di pa ta padayon mga kaigalaan makiigsuonan sa atong pagtuon, hangyoon ko kamo uban kanamo sa pagdukos yung mga ulo aron sa atong pagampo at hangyoon si Pastor Bakilabat. Amahan og Dios namo nga balaan, Ginoo una sa tanan aron kami makasabot ug kami o Dios makahatag niining mensahe nga amon karon pagatun-an. Ilabi o Dios ang mga kaigsuonan sa matag iglesia. Naghangyo kami Ginoo nga patawara kami sang amon mga sala. Ihatag sa amon o Dios ang pagpaubos tag sa namon ka makaugalingon. Aron o Dios ang amon pagampo makadabot diya sa tuno sa langit. Amon o Dios ginahangyo karon ang pagpasagay sa balaan nga espiritu nga amon masabtan ang leksyon nga maaplikar namon sa amon mga kinabuhi kag mahatag namo pod kani sa mga katawhan nga nanginahanglan niini. Daghang salamat o Dios sa pagtubag sa ang pagampo kini tanan magitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Niining semana atong pagatun-an ang usa ka suhito ang tawag kang Jeremias ingon nga propeta. Apan sa dili pa ta maghisgot sa pagtawag sa kang Jeremias ingon nga propeta, ato sang pagatun-an ang mahitungod sa propeta. Pastor Bakilabat, atong pagatun-an pag-una ang usa ka pagtuon mahitungod sa propeta. Doon na ka ba ikasulti mahitungod sa propeta? Una sa tanan partner, Pastor Pasaliuman, naanad magud ko magtawag ng partner. Sa tanan sa bala niya kasulatan ay ginatawag nga may mga propeta nga nagsulat. Napoy propeta nga wala magsulat sa bala niya kasulatan. Pero akon jud usa nga nasabtan sa propeta Pastor Saliuman nga kaning mga tawhana gitawag sa Ginoo sang pinasahi nga pagtawag. Kag kaning mga tawhana walay kahadlok kay ila pud nasabtan nga sila gitawag sa Ginoo. Ilabi na jud sa paghatag og mensahe og warning sa mga tao nga kaniadto gitawag sila aron ilahang tagaan og mga mensahe gikan sa Ginoo. So nay paghatag sa Ginoo sa ilaha sang mensahe pinaagi sa mga dalamguhanon og ginatawag pud nga vision. So mo nang nga nagkuha sila og mensahe gikan sa Ginoo kag ginang mensahe la pud gihatag sa mga tao nga kanang gusto sa Ginoo nga tagaan og mensahe. Alang sa akong gamay nga kahibalo partner sa tawag sa Dios sa pagkaprofeta, nga ang Dios dunay katuyuan alang kaniya. Alang sa mga tao nga naa sa pagkaulipon sa kasalanan. Mao'y hinungdan nga ang mga propeta sa imong ingon ganina, way kahadlok magasulti sa sugo sa iya sa Dios. Sa tao nga angayan sultian sa mensahe sa Dios. Mahari ka, madako ang imong pagkatao sa sosyedad, magamay ka nga pagkatao nga imong giisip higala diha sa sosyedad, ang propeta musulti sumala sa iyang na patilinghugan nga tawag sa Dios sa iyang buluhaton, partner. Pero partner, ako nakita ba tingali gamay nga pag explain po sa ginatawag nga prophets. From the very beginning kabalo pud ta nga ang Ginoo kaniadto nagistorya kay Adan ug kay Eva face to face. Pero kay nakasayop man sila, mao ni ang Ginoo nagtawag sang pinasahi nga mga tao nga ginatawag prophet. Kay di naman niya maistoryahan katong mga kaliwatan o si Adan o si Eva face to face. Kaning mga tawhana walay kahadlok sumala sa imong giingon. Punta pud partner, makita pud unta
Di po ta mahadlok magdala og kamatuoran sa mga tao. Mao. Kay nga naman, kasabot ang mga prophets nga gikan sa Ginoo. Kag tingali ko nasabtan pud nato nga ang mensahe gihatag sa ato gikan pud sa Ginoo kay nagbasa mo ta sa banal nga kasulatan sama sa mga propeta. Unta ato pa barugan. Dunay gamay higala makisunan nga akong nakutlo gikan kang Pastor Makilabat nga ang Dios nangita nagmedyum pamaagi tungod kay sa diha nga si Adan og si Iba nakasala, dilibot ipasabot nga ang Dios nalayo nato. Kundili ang tao nahilayo sa Dios tungod sa kasalanan nga iyang nahimo. Mao nga gitawag sa Dios og si Adan og si Iba. Og kana nga teksto nga ato mabasa sa Isaiah 59:2, ang ato makasalanan, pastor, maoy nakapahilayo. Og tungod niini, sa sama nga paagi ang Dios nangita siya og mga tao nga iyang ipadala ang iyang mensahe sa pagpahibalo kanila. Nganuman, sa atong kapanahonan, dili ta makaikyas sa gitawag natog paghukom sa Dios. Apan mahimong injustice ang Dios, nga iya kitang hukman diritso, Wala na ito masabtan. nga wala tay husay. Ug mao na nga tungod kay doon na may paghukom sa ato mga kasalanan, angayan tang pahibaloon. Mao ni nga usa sa buluhaton sa propeta ang pagsulti, pagpahibalo sa mga tao gikan sa ilang kasalanan nga moduol sila balik ngadto sa Dios. Ang sentro gid ay sa mensahe sa propeta mao nga mausab ang atong kinabuhi. Mao ginang tumong di ay naghatag og warning mensahe aron mausab ang atong kinabuhi. Kay kung dili naton mausab ang atong kinabuhi, so kinsa ka ang luwason sa Ginoo. So pinagka-sentro sa nga mensahe di ay nga sa mga propetas nga masabtan sa mga tao nga sila nakasala gikan kaniadto hangtod karon. Of course wala na propeta karon nga buhi. So ato na nagibasa ang mga sinulatan sa propeta, pero ang ilang day tumong ani sumala sa gusto ihatag sa Dios ilang mensahe nga tanan nga mga tao makadungog sang ilang mga sala kag warning nga mahatag sa mga propetas kinahanglan ta mausab sa aton kinabuhi. So sa tuwa pa sa aton mga kaigsuonan, of course kita pod gipasabot sang Ginoo sang kamatuoran nga gikan pod sa propeta. So ato diay obligasyon pod nga mahatag sang warning sa mga tao naghimo sa pagpakasala aron po sila mabalik diha sa Ginoo nato. Kung angay dato hinumduman, pastor, muadto tas kang Noe. Si Noe gitawag sa Ginoo tungod kay nakita sa Ginoo ang kadautan sa kalibutan. So ang numeron tunong di ay from evil nga mga binuhatan sa tao na ulipon sa papakasala, gusto sa Dios nga ibalikan niya. Kaysa atong giingon sa unahan, dili gusto higala makaigsunan ang Ginoo nga iya kitang hatagan og silot nga wala ta makamatikod, wala ta makahibalo kundi intang dapita nga pakyas sa atong kinabuhi. Mao nga nining atong leksyon, pastor, nagatudlo kini kanato nga ang pagkatinawag sa tao gusto pod sa Dios nga makatunan niya nga ang Dios nga mahigugmaon, ang Dios nga angayan mo pasaylo sa mga tao nga moduol kaniya. Ang propeta dili pod mamugos. Igula siya musulti sa way kuro kahadlok. Kay mao kana ang katuyuan. Doon na tayo pagabasahon, partner, nga mga bersikulo dinhi sa balang kasulatan sa pagkaprofeta. Sa Isaias 1:19 nagaingon. Isaias kapitulo 1 bersikulo 19. Kung andam kamong magmasinugtanon,
makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. So, ang propeta, nagasulti din mahitungod kini sa atong pagkamasinugtanon sa Ginoo. Mauna nga sa diha nga nakasala sa danog si iba, natunglo ang yuta. Unya, giingnan pagyod nga, ikaw adan, tungod kay nagapatalinghog ka sa tingog sa imong asawa, unya, miapil ka sa pagkaon ini, pinaagi sa imong singot, makaon ka. Muna nga ang tao aron magkaon, singot gyud. Bisang ganin ng kawatan, panington po na sa kahadlok, oy, umadakpan oroy. Ingon na nga kahimtang ang nahitabo. So, alayon ko no, Pastor, pagbasa ang Jeremias, Kapitulo 7, mga versikulo 5, paingon sa 7. So atong basahon mga kaigsuonan ang Jeremias Kapitulo 7, versikulo 5 hangtod sa 7. Actually, mao kani ang pipila ka mga teksto nga nagpahayag sa misyon sa mga propeta nga maghatag og warning sa mga tao. Actually, mao ning pagpakita di sa Ginoo nga pinalangga jud niyang mga tao aron nga kita pud makakat-on ba para magbalik mag-usab sa atong kinabuhi kag magbalik kita diha sa Ginoo. Buti Pastor, dili gusto ang Ginoo nga naa gyud untay mawala sa iyang mga dili gusto. Mao nang nagtawag sa prophet partner, Pastor Salyuman. Aron nga mapahibalo. Para mabalo. Ato basahon mga kaigsuonan, Jeremias Kapitulo 7, versikulo 5 hangtod sa 7. Kay kung magausab kamo sa hingpit gayod sa inyong kagawian og sa inyong binuhatan, kung magabuhat kamo og hustisya nga hingpit gayod sa tunga sa tao og sa iyang isigataw, kung kamo dili magdaog-daog sa dumuluong sa mga ilo og sa balo nga babay, og dili magpaagas og dugo sa inosente ni ining dapita, ni magsunod sa laing mga Dios alang sa inyong kaugalingong kadautan, nan papuyon ko kamo ni ining dapita sa yuta nga gihatag ko sa inyong mga amahan gikan sa kakaraanan bisan hangtod sa walay katapusan. So nindot partner ang o Pastor Salyuman ang gihatag nga mensahe sang Ginoo sa mga propeta. So kani nagpaila nga ang mga propeta na tumong ngang mga tao nga makasabot sa mensahe, sila tanan magbalik jud diay sa Ginoo sa pagpangalagad. Buti pasabot nimo dako ang kapangakuhan sa mga propeta nga mosulti. Nga sa imong giingon ganha, dili gid ang ngayon mahadlok. Kay kun atong hinumduman si Prophet Elijah, grabe to ang iyang partner nga kinabuhi. Way kurog hadlok sa tubangan ni Ihab. Sa sama nga paagi, kung atong hisgutan si John the Baptist, mausad sa iyang kapanahonan. Nag-imagine ko partner ba, katong panahon nga, kabalota nga kasin ba ni John the Baptist si Jesus Christ. Pero believe lang ako kaayo kay John the Baptist nga naman. Wa kitay makakita, gisulti sa bala niya kasulatan, giadtuan sa prisuhan, kag dalan tingali unsay klasihang espada nga atong gidala sa iya. Pero lagi siya nagkumod. Ngayon nga naman nga patyon ko nga kasin mo kon Jesus Christ. Pero nakita na to ba? Nga isog jud, unsay isog partner gihapon no? Isog jud si John the Baptist. Mo na di ay ang pagkapropeta, pagkatinawag sa mga tao bilang usa ka propeta. Taliwala sa mga tao nga may kasalanan, tao nga magkasasala. Pero dibot pasabot, Pastor, nga kon ang gisugo sa Ginoo dili pud may apil sa paghukom. Apil sila. Tanan. Kung ikaw gitawag sa Ginoo o wala ka mamati sa tawag sa Ginoo, maapil ka sa hukom. Karon atong tun-an kun unsa gyud kapag mahigugmaon si Ginoo. Niya sa Ezekiel. Sa Ezekiel 18 bersikulo 23 nagkanayon ang maong sulat, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasala. Palabihon ko pa hinuon nga maghinulusol siya sa iyang mga sala aron mabuhi siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Sa sulat din ni Ezekiel, giingon gyud, ako ang Ginoong Dios. Dili malipay ang Ginoo sa tao nga dili siya moabot sa paghinulusol. Mao'y gusto sa Ginoo nga ang tao
mo duol sa kang Ginoong Hesus. Makighusay kay sa diha nga ang tao mo duol, mukumpisal siya, magbasol siya sa iyang kasalanan, ang unang Juan 1:9, ang Dios makatarunganon partner mapasaylo. Sa tuwa pa partner, ang pagkatinawag day sa Ginoo sa mga propeta, kung ato day pamalandungan, dako kaayong mensahe. Gusto diay sa Ginoo jud nga ang tao maghinulsol sa iyang mga sala. Mao nang ginatawag nga pagkatinawag sa mga propeta. Nga gusto sa Ginoo mabalik dito sa iya. O moadto ta pastor sa ikaduha nga point sa atong lesson preview, ang family background ni Jeremias kay sa gingon ato mangtun-an ang pagkatinawag ni Jeremias ingon nga propeta. So ang primero nga punto nga atong gitun-an nga ang pagkatinawag sa propeta. Og atong ipahibalo sa atong makaigsunan og sa makigalaan nga dunay gitawag nato ganina sa giingon ni pastor nga writing prophet og non-writing. So karon atong tun-an na ang family background pastor ni Jeremias. Sa akong partner pagka hibaluan ning atong leksyon karon. So sa bala nga kasulatan kabalo pud ta nga naay pud gitawag ang Ginoo nga mga fishermen kasama sa mga apostles. Pero ato nakita nga si Jeremiah, pagtawag ka Jeremiah, si Jeremiah dili ingon nga tao nga murag tago ba ang iya nga nawong. Actually si Jeremiah known siya. It is because sang listahan sang iyang mga kaliwatan nga mabasa po nato sa bala nga kasulatan kay kun mabasa naton ang kaliwatan sa usa ka tawo, especially sa propeta, sa ato pa known po na siya nga tao. Ino nato bilong sa Medyo upper level sa susyudad. So ilado ang pamilya ni Jeremiah. Ilado. Kung atong hisgutan ng kasaysayan, gikan siya sa gitawag na tog priestly lineage. Sa ato pa doon nagyudi ay siya pagka tao nga masimbahon sa Dios, mahadlokon sa Dios, nagalagad sa Dios. Mao na nga sa atong pagtuon sa iyang kinabuhi nga si Jeremias gikan sa kaliwatan ni Hilkiah o ni Abiatar. Nga kung hisgutan nato dinhi sa atong leksyon, nagahatag ka nato og igong husay kung unsa gyud ang iyang kagikan. So usa partners ang nakita nako ba sa atong pagpadayon nga kaning pagkatawag kay Jeremiah as a prophet, I believe Pastor Salyuman nga naganay ginatawag nga contribution ang iya family. Gitadol jud sa insakto pod nga pangunahuna Na matuto ang nuntas siyang pagkabata. Okay, priestly, belong sa priestly family, mag-ingon ta nga murag taas nga known sa sosyedad. Pero I want to believe nga kaning iya nga family pod nga mga pari o priest mo pod naghatag sa iya og inspirasyon nga ngano man nahimo pod siya nga prophet. No, lipay pod ta partner kani nga istorya ha. Nga atis ang ato pod mga anak o anak sa ato mga kaigsuonan nga ato pod pag-ayo nga pag-atiman matuto at least nahimo po silang mensahero sang Ginoo. Ingno na to pastor nga si Jeremiah sa iyang childhood doon na siya training sa gitawag na tog holy service in the church. Mga hinugog man namo nga makigalaan makiigsunan usa ka hinungdanon gayod nga kung kita nagkinabuhi nga Kristohanon ato magiyahan ang ato makabataan. Nga sa mga bata pa sila, ato silang dalhon sa atong simbahan. Wala kini maghatag og unsa man ka nga ngalan sa imong relihiyon. Ang importante, kung unsa ang imong relihiyon, unsa ang akong relihiyon, ato gyud giyahan ang atong mga bata sa pagmatuto kanila nga dunay kahadlok sa Ginoo. Usa pa tingali sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagapaminaw karon, nay panahon usay sa aton kinabuhi, especially sa pagmatuto. Partner, sa panawag sa partner? No, pagmatuto sa aton mga bata. Usahay natay ginatawag nga misunderstandings sa aton pagpanan-aw sa aton kaugalingon sa pagtadol sa aton mga bata aron sila magmatutom sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero atong lantawon nga dili ra nga kita faithful nga mangadto sa simbahan
kana siya dako ng lalantawon nga kita maayo pod nga mga ginikanan para sa aton mga bata. So kinahanglan pod nga kita mahimo mga kaigsuonan nga ehemplo sa aton mga bata sa sulod sa aton panimalay, sa sulod sa sosyudad, ilabi na jud sa sulod sa aton iglesia. So kay kita man day dako nga lantawon sa atong ginikanan, ato kani nadala karon mga kaigsuonan, it is because si Jeremiah linya sa mga pari, siya pod tinawag sa Ginoo bilang isa ka propeta. Okay, ang mga pari sa una nga mga panahon, gito na itong priest. Sila ang mga taong hatag himplo sa gituwag na itong moral and spiritual aspect sa kinabuhi. Naa kanila ang angayan tamdan sa pagkatarong sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Pastor Bakilabat. So, sa background ni Jeremias atong tanawan nga usa ka mahinungdanon nato sa atong pagkakristohanon nga magatudlo kita ngadto sa atong mga kabataan. Kani partner ba ako nakita nga bisan pa tingali sa pagkatinawag sa isa ka tawo nga maghimo nga pastor. Dili di ay ni ingon or pagka-elder sa simbahan or whatever sa posisyon nga naa siya sa paghatag sang mensahe sa Ginoo. Okay. So we are talking about the prophet. Pero kinahanglan tingali ato pod kuan og connection sa atong kinabuhi. Nga ang Ginoo wala maglantaw kung unsa ang imo background. Asa kagikan. Ang importante di ay nga kita nga mga tawo na ay kitay willingness sa pagsunod sa gisulti diya sa tuwa sa Ginoo. Dili po ni padato-dato, pero ang Dios magtawag po sa dato. Dili po ni ginatawag nga maayo ang aton educational background. Pero pwede po ng Ginoo magtawag sa aton sa mga tawo nga itaas ng educational background. Pero ang Ginoo po magtawag po sama sa pagtawag niya sa mga fishermen, sa mga disciples. In other words, ang Dios walay ginatawag nga kung kinsay iya pilion background sa isa ka tawo, ang iya ginalantaw nga kung kita willing. Ingno nato sa pagkasulti nga ang Ginoo wala say pinasahe nga gipili nga tawo. Kundili ang iyang gusto ang musanong sa tawag niya sa tao. So karon ang ikatulong punto sa atong leksyon atong tun-an, partner, ang pagkatinawag na gyud ni Jeremias. Unsa kay hidungdano ngano ka nga gusto man pud sa Dios nga tawgon ang usa ka tawo sama kang Jeremias. So, partner, sa atong leksyon diri, mo gani nga ang memory text yun nato nagsulti. Sa atong basahon. Aton basahon, no? Sige, palihog pagbasa, partner, sa Jeremias. Jeremias. Kapitulo 1, versikulo 5, aron nga mauni dugukan sa atong pagtuon sa atong leksyon. Ingon din mga higala, Jeremias, Kapitulo 1, versikulo 5. Sa wala pa ikaw, buhata nako diha sa tiyan, naila ko na ikaw. O sa wala pa ikaw, mugula sa tuguangkan, gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw, nga manalagna alang sa mga nasod. So partner, niini nga teksto nagsulti nga murag, usahay nga murag kita, magunahon pod nga kani nga teksto nagsulti sa ginatawag nga predestination. Pero kani nga teksto nagsulti sa pagkatinawag ni Jeremiah. Okay, ang imong gibasa unsa? Naila ko na ikaw. So wala pa magawas sa naila taguangkan sa iyang inahan, naila na sa Ginoo si Jeremiah. Abot pa sa bot ni partner, ingon sila nga God's foreknowledge. Kay nailhan naman daan. Naihibalo na ang Dios nga. So dili ni siya di ay predestination. Dili. Okay, ang predestination man God, ang ginaistoryan sa predestination, salvation man ni kaluwasan. So, ang Ginoo di ay pwede magtawag sa tao, pero di butlingod nga kung ikaw gitawag nga propeta, siya pod magaluwas nimo. Of course, maningkamot pud ta sa pagpakigrelasyon sa Ginoo. So, kani di ay partner nga Pastor Salyuman nga gisulti sa Biblia, gitawag ni siya nga foreknowledge. So, dili ni siya predestination. Nabalaan sa Ginoo. Nabalaan sa Ginoo sa unahan. Nga sa atong pagkapinili. Sa atong pagkapinili. Nindot kaayo nga eksperyensya sa kinabuhi ni Jeremias nga ang iyang pagkapinili nabalaan na daan sa Ginoo. Ang pareha sa atong kinabuhi. Ikaw nagunahuna bagyo kang magpastor ka sa una? Wala pod ko kabalo.
Ikaw partner, unsa man imo nga experience sa kinabuhi nga nagpastor man ka? Kabalo ka ato? Ako actually sa akong gusto gyud sa high school pa ko, gusto ko mag civil engineering. Nag-eskwela na ko og 2 years sa gawas nga eskwelahan dili sa Adventista. Apan ang usa ka puloy-anan nga akong gipuy-an ang ilang pagtulunan lahi sa akong nabalaan sa akong pagkabata. Nya dunay mga panahon nga ila kong pangutanon, ila kong tudluan. Nya akong gi-compare ang akong naantiguhan sa akong pagkabata. Og di gid na ako madawat ang uban nga naa nila. Kay akong gibasa sa Biblia, murag dunay contradiction. Og after my 2 years in college, dito man ko nag-eskwela sa Tacloban, sa amo nga lugar, mi-decide ko nga muundang ko, muadto ko sa tulunghaan sa mga Adventista. Og motoy sinugdanan ako nga naka-eskwela ko og theology sa atong eskwelahan. Sa ikatulon na kong tuig unta sa college. Sa nagunahon na ako karon, nakuulit ang tawag sa ako. Kay wa man ko manudlo og Biblia sa gamay-gamay pa ko, kay gamay man akong kahibalo. Unya kaniadto, dili po ko kaayo po hinultion. Gani, sa dihang gibautismuhan ko, di ko kabalo pa gani mo ampo. Una nga naghunahuna ako partner karon nga usa po ni katawag sa ako sa Ginoo. Nga karon doon na ako igo nga kahibalo sa Ginoo nga angayan dai ko magapakibahin ngadto sa uban. Although doon na lang mga butang siguro nga mahadlok punta. Labi na mga dagkong pagkatao, mahadlok ta sa pakigistorya. Pero nang hinaot lang ko nga kining eksperyensya sa tawag sa kang Jeremias, mahimo nga kabahin sa atong kinabuhi. Nga may courage ta sa pagsulti ni bisan kinsa sa pagpahibalo kanila nga dunay mahigugmaon nga Dios. So diri dampiha partner sa imong experience sa kinabuhi, ato gyapon ibalik. Nga ang Ginoo naay nakahibalo siya, ginatawag nga foreknowledge siya manabo sa ka tawo. Pero atong lantawon nga biskan sa bala nga kasulatan, ang Ginoo pod nagtawag sa usa ka propeta. Pero ang pagtawag sa usa ka propeta dili na pod pasabot nga kani siyang pagtawag nga ang tao dili na mag-decide para sa iya kaluwasan. That's why predestination is different from foreknowledge. Ikaw partner gitawag ka sa Dios nga pagka-pastor, pero ang pagkatinawag nimo dili pod pasabot nga dili ka na mag-decide para sa imong kaluwasan. Pero gitawag sa Ginoo magpastor ka. Pero ang kaluwasan naa sa imuha nga pagkadesisyon. Pero pwede ka tawgon nga mahimo nga pastor. Si Prophet Jeremiah gitawag nga propeta. Pero maningkamot siya sa iyang kaugalingon kaluwasan kay ako di siya gi-explain partner into the for us to understand between foreknowledge and predestination. So ang Ginoo kay balo sa unahan, siya nagtawag sa tao bilang usa ka propeta. Pero ang kaluwasan paningkamutan bisan pa sa usa ka propeta. Sa ato pa partner, kana di ang mga taong gitawag sa Ginoo bisan og later part ra sa ilang kinabuhi, mayong gyapon nato nga God chose them before conception. Kay si Jeremias, didto pa daan sa tagwang ka, nabalaan na daan sa Ginoo nga siya mahimong iyang tinawag. Gani, ang Dios nga nagtawag sa matag usa kanato, himuon man kaniyang propeta, himuon ka man niyang ebanghelista o usa ka magtutudlo sa Biblia, ang importante nga unsa ang gusto sa Ginoo nga iyang ipadala nga mensahe, mao gina partner. Dili nato na pwede nga wala-walaon nga klase nga mensahe. Kay ang matag pulong nga nagagwa sa baba sa Dios, dili ka na mahimong kawang. So tingali partner sa aton mga kaigsuonan nga nagpaminaw sa aton nga Sabbath School lesson. Okay. I believe nga kita gitagaan sa Ginoo sang mensahe sama sa mga propeta. So, kung unsay gihatag sa Ginoo sa ato nga mensahe nga ato gibasa gikan sa pulong sa Ginoo gisulat sa mga propeta, unta di pud ta magkahadlok ani sa paghatag sa mga tawo nga naminaw. Kay sumala kaganiha sa gibasa nimo sa Ezekiel, so kundi po naton sa sinulatan ni Ezekiel, kundi naton sila sultihan Sa ilang mga binuhatan, mamatay sila,
pero ang dugo nila sukton po sa tua. So karon dili man ta propeta, of course we are talking about the prophet, mga prophet sa Biblia, pero gitagaan po ta sa Ginoo sang mensahe kakinahanglan ato pud na barugan o gihatag nga mensahe sa mga katawhan nga walay kahadlok. Of course dili pud nato na mahatag partner kundi naton kinabuhi kanang mga kamatuoran sa atong kinabuhi. Kay unsa man hatag nato nga mensahe nga wala man naton kana gikinabuhi. Sa atong mga leksyon nga nag-agi sa unang trimestre, kadto nga mga tao nga gitawag sa Ginoo sila si Abraham. Mga tao tong nagkinabuhi diha sa Dios bisan pag dunay mga kasaypanan. Posible nakita ta sa ato pod nga pagkatao sa ato mga kasaypanan, apan ang importante nga kita makahibalo sa pag-usab sa atong kinabuhi, ingon nga gusto sa Dios nga ang tao mausab sa iyang pagkinabuhi pinaagi sa atong pagsulti kanila sa tawag sa Dios. Exactly, partner. Oo, pagtawag sa Dios. Kay mahinungdanon na sa atubangan sa Dios makaigsuunan o makagalaan. Nga ikaw ako makapahibalo sa uban. Ni ikaw usab makapahibalo ka nako. Ni bisan kinsa nga mga tao palibot ka nato nga dunay mga butang sa atong kaugalingon nga kita nga pakyas nga kinahanglan atong resolbahon diha sa Dios. Kay kung may sala ko, partner, akong isulti nimo, igo lang ka siguro sa pagtambog ka nako. Pero dili ikaw makapasaylo sa akong mga kalapasan. Ni ikaw sad musulti nako kung doon na kay mga kapagyasan, wala po ko igong gahom. Mao na nga ang mga propeta maoy magadala sa pagpahibalo kanila, balik nga to sa Dios, kay ang Dios doon na say igong gahom, doon na say igo nga gugma sa papasaylo ka nato. Kay ug ari ka sa ako mangumpisal, wala ko'y mahimo sa imong panghuna-huna. Oh, partner, kay tao man ka. Mao. So, sa man, tingali ko nakasayop ko nimo, mangumpisal ko nimo nga. Sorry lang. Suri lang. Oo. Pero of course, bisan pa nga ikaw, nagipasaylo nimo ko sa akon mga sala, dili ingon nga uban nga sala nako, yatag po nako nimo. So, ang imo lang sala lang po dato istoryahan. Dili ang uban sala dito sa mga tao. Sa kita mang tanan mohatag husay sa Ginoo. Sige, sa Ginoo. Mao nga si Jeremias sa iyang panahon wasay kadlok sa mga tao palibot kaniya bisan pa sa mga kadugkuan. Biskan mamatay pa siya, partner. Actually, mo ni ako nakita nga nabiliban ako sa mga prophets kaniadto. Sa tuwa pa klaro jud nila nga ang mensahe gikan sa Ginoo. Was like kuyaw. Nakahinumduman ko ana, partner, sa bag-o pa ko nga nagsulod sa pagkapastor. Upat siguro to na ko nga tuig. Nagpakigbahin ko sa pulong sa Ginoo ngadto sa publiko. Ang mga tao dili gusto mamati. Pero doon na ako'y permit nga musulti ko nila. Ang mga tao mga raog nagrally dito ko sa basketbolan nagwali. Ang makaigsuunan hadlok. Giinan ko sa makaigsuunan nga ayaw na pagwali kay basi og unsa-untas mga tao. Ako, murag nahadlok na lang po ko. Pero akong giyon sila, doon na tayo permit. Ingon po sila nga, parang way gubot, pastor. Dito na lang ka sa kilid magwali sa pulong sa Ginoo. Dito na ko sa kilid. Pero matingala ka, partner. Doon na pa'y 17 ka mga tao nga mitahan silang kaugalingon nga to sa Ginoo. Midawat sa santos nga bautismo. Usahay doon ay mga butang ay inanas to kinabuhi nga mahadlok buta. Labi na og na mga hubog, asulayan ta. Nakaagi ka ba na nga mga pagsulay. Kagi po na sa mga crusading on. Usahay batuon ka. Grabe. Daghan nga mga bato akong nagian. Pero dili sa akong bato na igo. Dito ra pod sa kanang bubong sa kinini ang gambalay. Pero ingon niya na, ambot ka sa panahon ni Jeremias, doon na ba kay mga
Pero partner, usa sa nakita, usa gid sa nakita nako nga ana sa ilaha. Katingali aton pod emulate Ato sundugon. sundugon nato nganuman. Kaning mga tawhana usay kung sa atong kinabuhi murag nahadlok ta sa paghatag sa mensahe sa ato pa dili pud ta kumbinsido sa mensahe. So kaning mga tawhana mga prophet nganuman wala sila mahadlok bisan sila mamatay kay kumbinsido jud sila sa mensahe nga naa sa ilaha. So mga kaigsuonan nga naminaw sa aton nga Sabbath School Preview. So usa ka leksyon nga aton makuha sa aton nga pagtuon karon nga kung ang mensahe nga nasa tua murag natay kahadlok sa paghatag kana sa mga katawhan. Tingali atong pangutan atong kagalingon kung kita ba kumbinsido niining mensahe. Pero kung kita'y kumbinsido ning mensahe, dapat tulay kuyaw. Ato isultid sa mga tao kay mao man ang gihatag sa Ginoo nga warning aron ang mga tao mag-usab, aron ang tao na ay kaluwasan. Sa sige ko partner og tan-aw bas kinabuhi sa mga gitawag sa Ginoo nga andam itahan ilang kaugalingon hangtod sa kamatayon, dili ka kay personal gyud nga ang Dios ilay nagsulti. Kung daghan parte na nga matay sa Dark Ages, atong lang taon ng history. So sa ako pagsabot sama sa kaisog sa mga propeta, ila jud nasabtan ang kamatuoran. Mao di ang resulta, mo din ang resulta kung ato masabtan ang kamatuoran, biskan unsa mahanabo nato aton yun na barugan. So tingal leksyon po ni nga makuha nato nga dili jud ta unta magkahadlok o magkuyaw sa pagdala sa mensahe sa mga tao. Muna insakto nga point nang nasa imo ba nga dili ta mahadlok kung nasabtan gyud nato ang kamatuoran. Wa man siguro mahadlok ang usa ka tawo sa pagsulti apan do na si kabalaka kainyang pangutan-on siya. Nya di sa katubag. Wa man siguro siya mahadlok pero nabalaka lang siya nga unsa kay sunod ani karon. Mao na usa sa mga punto niining atong panahon. Pero higala sa giingon ni Pastor Bakilabat nga kinahanglan ta nga dili mahadlok, mao nang magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Atong anaron ang atong kaugalingon mga kahigalaan o makaigsuonan sa pagkamabinasahon niining pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Dios mao maghatag kanato og kaisog sa pagsulti ngadto sa uban aron sila makahibalo kun unsa ang mga pagtulunan sa Dios. Kay unsao man ako pastor sa papakigbahin nga nasa imo nga may kaisog ko kung ako'y nabalaan. Kung wala kay mensahe. Wa po kay mensahe. Kay nagsulti naman daan nga ang Biblia, mga kahigalaan ko makaigsuonan, ginasulat kini alang sa atong kahibalo nining atong kapanahonan. Although dunay mga tao nga wala kayo sila ipagtagad nining pulong sa Dios, dunay mga tao nga ipanghimakak ang pulong sa Ginoo, apan ako magaingon kaninyo makigalaan makaigsuonan nga bisan pa man og kini ipanghimakak, apan dunay mga tao og daghan sa mga tao nga mitahan sa ilang kinabuhi tungod niini nga mga pulong nga ilang gituhan nga iya sa Dios, pastor. Sa imong nga pangunahuna maubasab ang imong nakita sa unang mga kapanahonan? Actually, partner, Pastor Salyuman, kung aton i-trace up kani adto, especially kato mga faithful. Actually, na-mention nato si Kuan, si Noah. Pero try po natin mention si Joseph. Try po natin mention si Daniel. Okay. Actually, ang matabo silang kinabuhi kung dili nila isulting kamatuoran, against po sila sa Ginoo. Kung isulti po nila ang kamatuoran, patriot po sila sa hari. So, wala sila atuan. So that's why kaning mga tawhana bangod konbensido sila sa ilan na sabtan nga gisulti sa Ginoo diha sa ilaha. Pero ang ato na lang tawon partner sa unahan ba? Of course, daghan po sila nga matay. Daghan po mirakulo nga natabo silang kinabuhi. Ang uban gitugutan sa Dios. Gitugutan sa Ginoo sama kay Kuan, kay John the Baptist. Pero si Stephen. Stephen, pero si Daniel ato nakita kung unsa pud siya pagluwas sa Ginoo bisan pang 3 Hebrews. Sa Drak sa Gabinog Batanon dito sa kainit. Sa kainit. Si Daniel po dito sa lion's den.
So, between life and death sa paghatag sa mensahe. Pero ato nakita po ang mirakulo sa ilang kinabuhi. Pero isog yun sila partner bangod sabtan kini nila nga Ginoo po naghatag yun nila. Dili ka pastor bakilabat ang uban sa atong kapanahon dunay kini nang ato nga mga henerasyon. Dili ka maoy hinungdan nga dunay kabalakas sama na kung sama nimo ang uban tungod kay gitugutan man pod sa Ginoo nga gipunggutan sa liog si John the Baptist. Si Jonas gitugutan pod nga gilamoy sa isda. Uroy ug wa to giluwa. So dunay mga butang nga angay natong tamdan. Nya kun atong hisgutan ang mga disipulo ni Ginoong Hesus. Bul pud to sila mosulti sa dinaghan. Pero nganong gitugutan pod sa Ginoo nga ang mga disipulo gipagpatay. Punggutan pod sa liog, gituwad, daghang yagian. Mas maay na lang si Juan Revelador kay gibutang sa pulo sa Patmos pero di pud sayo nang maginusara ka ditoy. Unya wa kay kasakyan. Languyon nimo base pa nung kagtukbon sa iho dito sa tunga. So, posible kini nga klase sa mga panghitabo sa una nga mga panahon sa gitawag sa Ginoo. Mao ni usang may kahadlok ang tao. Labi na kaysa unang panahon wa to'y sweldo. Walay stipend. Kita kaha magsige ka taog mensahe kung wa pud tay stipend, di ba ka magkuyot ang atong tiyan? Maayo pod og pero si Pablo naghimo siya tent. So dunay daghan nga mga angayan nato mamatikdan sa kasinatian sa tao. Kung ato lang yung tan-awon kung giunsa sa Dios paggamit ang iyang mga katawhan sa unang panahon. Karong panahon na kinahanglan gyud partner sa kalisod ang duha may trabaho gyud. Pero doon naman po wa magtrabaho ang ilang mga pares. Gibuhi man sa Ginoo. Mo nay mga katingalahan sa kinabuhi nato nga bisan og walay trabaho ang pares pero nabuhi. Mao nay mga angayan nato nga wa tay kahadlok magapakigbisog kita alang gayod sa atong Ginoo. Partner mo adto ta sa lain nato nga pagtuon sa atong suhito nganong dunay gitawag nga reluctant prophets. Unsa imong nakita sa pagtawag sa Dios sa lain nga punto sa kinabuhi ni Jeremias? Of course partner, ganihan gisultihan nato ginatawag nga isog nga mga tao nga pagdala sa mensahe. But of course, kana siya nga time convinced na sila nga mga prophets. Pero pagtawag sila partner lahi. Mao ni siya ginatawag atong tun-an karon. Kaya atong swito karon reluctant prophets. So of course partner katong ginatawag nato ni isog na sila. Of course, ilan na na-claim kanibalaan na nila nga sila mga prophet na. Pero pagtawag day partner na qualification. Nga usa ka tawo may tinuod sa nga propeta o dili. Okay. So ato basahon partner. So ako basahon diri una partner ang Jeremias kapitulo 1 bersikulo 6. Okay. Gisulti diri mga higala, unya miingon ako, Ginoong Jehova, aniya karon, ako dili mahibalo nga musulti kay ako usa ka bata lamang. Sa dili pa na nimo i-explicar partner, naapog ko'y basahon nga lain nga atong itandi kung giunsa pagsulti. Okay, partner. Sa libro ni Isaias. Okay. Isaias kapitulo 6 bersikulo 5, nagkanayon og miingon ako, pagkalaot ko, wala ako'y paglaom kay dautan ang mga pulong nga mugula sa ako mga ngabil, og nagpuyo ako taliwala sa katawan kansa mga pulong dautan, apan nakita ko ang hari ang Ginoo nga labing gamhanan. Mo din mga reaksyon nila. Kining mga butang pangayon na ito paladungon. Sige, ipadayon si Jeremias. Kani partner dire sa kay Jeremias ako nakita. Actually ang atong leksyon karon wala magsulti kung pila jud ang edad ni Jeremias. Pero kung aton mabasa, bata pa siya nga gitawag. Pero wala mabalaan kung pila edad niya dinhi. Okay. Pero pag sa pagkabata ang sulti niya, ayaw Ginoo. Kay di ko kabaw magsulti. So ako nakita nga itandi nato diya sa gibasa nimo kay Isaias
nga kani di ay ang qualification sa mga propetas. Dili di ay ni ingon nga mga tao nga nagunahuna nga sila kwalifikado na, Inuta equip na. equip na. So ilan nakita di nga ayaw. So ako nakita nga ingon di ay nga kani di ay nga rason. Of course, ako gituhan kani siya sincero. Dili ingon nga iya lang ni gipilit. Sincero jud siya nga dili gid sila kamao. Nga murag inisitan sila, reluctant sila sa pagtubag sa sulti, sa pagtawag sa Ginoo sila ha. Si Moses, Si Moses maupod. Di pud siya kabalo magsulti. Pero diri alaot ang iyang pagkatao. Sa ato pa natakdan siya sinultian sa palibot niya kay imo inon ba nga ang ingon niya nga pagkalaot ko kay taliwala ako sa katawhan kan sa mga pulong daotan. Sahay ani pud atong pagbati ba? Nindot no. Buti pasabot nga ang pagtawag sa Ginoo dili sa mga tao nga may katakos na daan. Ngano ka og may katakos ang unta ang tawgon sa Ginoo katong may katakos na. tumayo na daan. Oo, nya unsa man ngano man nga ang kasagaran nga iyang ato nakita nga atong gihimong ehemplo dumili man usa. Nga ako dili ko angayan kay nga akong sinultian dili maayo og si Moses yungit ko batanon pa ko nya kini ang mga pulong nga guwas kong baba dili maayo. Base ka partner kung tawgon sa Ginoo ng mga maayo na manulti magsalig silang kaugalingon. Dili na sila magsalig sa Ginoo. Oo, unsa man. Magkuan siya, magunahon kasama na sa Ginoo. Kay magkadaghan ang Ginoo partner ko ng tao. Kung ang tao magunahon nga maayo na sa daan. Oo. Buti nga usa ka dako pud nga leksyon makita naton dinhi. Nga pagkatinawag sa Ginoo sa atoa, tingali partner talking about the prophets mao ning qualification nila. Pero talking about sa aton pud nga mga kaigsunan, sa aton nga mga kaigalaan, nga Ginoo dili pud magamit di ay nato kung ginunahon na nato nga takos na tadaan. Mao nang unsahon pang Ginoo maggamit nato kay wala man tay kinahanglan niya. So mao na nga sa ang mga propetas nga gitawag sa Ginoo nagunahon na jud silang wala sila katakos. Mao din ang qualification partner. Nga nahimo silang takos kay gunahon na nila nga dili sila takos. Tama. Mao na nga angayan nato mga kaigsuonan makigalaan pamalandungon. Nga kung dili na ta kaayo mamati sa pulong sa Ginoo, nagpasabot nga kita maalamon na niini mga butanga. Kay kanang mga maalamon nga mga tao, lisod na makonvince. Lisod na. So malipayon ta nga dunay mga pagtulunan nga gihatag sa ato sa Ginoo nga ang mga tao nga nagaila silang kaugalingon nga walay pulos gigamit sa Ginoo. Pero pastor, doon na po'y tao nga maalamon nga gigamit sa Ginoo. Utang ta si San Pablo. Nahimo po siyang epektibo. Pero kung imo pong hisgutan ang kinaya ni Pablo, kinabuhi, wala na po siya lain po nga gisulti sa mga tao. Maurag yun ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Pagpaila sa mga tao nga si Kristo gilansang, si Kristo nagpakamatay og nabanhaw. Ang problema manggud lang sa atong kapanahonan kung pananglitan na atay mga tao nga manggialamon basig dili na Kristo ang iyang iwali. Siya na nga iwali. Basig ang iyan ang kaugalingon. That's a partner, nagsulti ka ningod kay Pablo. That's why we need Damascus Road sa atong kinabuhi. Kita nga mga tao nga may bugal-bugal, kailan ta Damascus Road sa atong kinabuhi. Mao to nga di siya kakita. Butaan ta sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Aron nga masabtan yun nato nga dili ta kapabugal sa atong kaugalingon. So kana nga panahon mao to nakahimo kay Pablo, although mangin alamon siya, mao to nimo kay Pablo nimo siya nga apostol pod ni Jesus Christ. Pero ato po nakita nga Ginoo magtawag bisan kinsa. Bisan kinsa tawagon sa Ginoo. Ang importante lang nga kung tawgon ta sa Ginoo, magpaubos sa atong kaugalingon. Kinahanglan mabutaan ang atong mata sa mga butang nga maghatag kanato nga kita insakto na sa atong kaugalingon.
malipay ta nga ang mga tawo nga gitawag sa Ginoo sama sa mga propeta nga atong gisgutan, sila nagatuo silang kagalingon nga sila dili takos. That's why partner, Pastor Saliuman, siguro ang akong madugang dira sa aton sa ilabi sa aton nga mga kaigsunan nga nagapaminaw. Ang mensahe sa Dios ang mensahe sa Ginoo ihatag diya kanato. Kung kita kay balo magpaubos sa atong kagalingon. Kung nagpaubos ta sa atong kagalingon, ang Ginoo maghatag sa atong daghan pang mensahe, daghan nga mga kamatuoran. Pero kung atong gibati nga kita mas maayo pa sa Ginoo, dili pud siya maghatag sa atong sang mga mensahe. So para aton makatunan ang daghan nga mga kamatuoran ilabi na gid sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, nanginhanglan ta sa kasing-kasing nga mapinubsanon. Kay kasing-kasing mapinubsanon, mao kanang kasing-kasing nga ang Dios maghatag og mensahe. Sa especially nga natabo kana sa mga propetas nga ato na gi-istoryahan ganiya partner. Kay ang mga propeta mo ni siya gitawag og mga witness sa Dios. Wa sila gitawag aron magsulti silang kaugalingon. Kundili gitawag sila sa Dios aron magsulti sa Dios lamang. Mao na nga ang mensahe nato nga ihatag ngadto sa mga tao kung giunsa ta sa Dios pagkuha. Kung giunsa ta sa Dios sa pag-atiman sa daan natong kinabuhi aron kita mahimo nga iya nga mahinang punon. Mga hinigugman nako nga makagalaan ug makaigsunan. Angayan nato nga mahibaluan sa atong kaugalingon nga kita gitawag sa Dios aron magapakigbahin kung unsa ang nahimo sa Dios atong kaugalingon. Doon na ba'y kausaban ang imong kinabuhi? Doon na ba usab mga butang nga nausab sa akong kaugalingon aron ako makaila nga doon na Dios sa langit nga akong giila nga mao'y naghatag kanato og dako nga kahimuan sa atong kinabuhi. Kay Pastor Bakilabat, doon ay mga tao nga bisan og nakaila sa Dios, midawat sa Dios, apan walay dakong kausaban silang kinabuhi. Sa imong hunahuna, angayan bagyod nga ang tao magpausab siya kagalingon sa grasya sa Dios tungod sa iyang kahimtang aron siya mahimo nga epektibo ngadto sa uban. Kinahanglan gid partner. That's why ang mensahe sang propeta nga ang mensahe nga gihatag sa Dios sa mga propeta mao nga ang mga tawo nga maminaw mausab. Usab. Actually, the message of the prophet is change. Mausab ang mga tao. So that's why ang usa ka tawo nga wala mausab, naginalagi sila mensahe. Dili pwede nga siya mahimong mensahero. Dili mahimo ka pero dili epektibo. Dili epektibo. Kay mobalik ra nga ninato. Mao na nga angayan gyud nato hinung atong hisgutan nga ang atong leksyon naghisgot og almond branch nga gitawag ni og sa insakto nga kahulugan nga to keep watch. Nga kita mooy mahimo nga magbalantay sa makatawad sa Dios. Kay kung dili ka mo pahibalo sa katong atong gisgutan sa Ezekiel ganina, panilngon diya nimo. Panilngon diri nako. Mao na ang pinakadako nga importante nga ang tao masayod gyud siya nga ang pagpakigsulti sa Dios kanato karon. Kaniadto direct man to siguro gyud nga gisulti sa mga propeta. Sa ato indirect naman kay dinhi naman lang nato nakatunan. Pero bisan pa og nahimo nga indirect sa ato mga igdulungog ni ato lang mabasa sa pananaw sa ato mga tagikan sa pulong sa Ginoo. Ang importante walay ulang, walay nakababag, walay usa ka butang nga dili nato himuon nga pagatun-an kini mga pulonga kay gikan kaniadto sa mga propeta hangtod sa atong kapanahonan.
usa ka hinungdanon nga kita magkapakigbahin sa pulong sa Ginoo. Keep watch, Pastor Salyuman. It is because, of course, kita karon na ay wala tay propeta nga sama kaniadto sa Old Testament kag even sa New Testament time. Pero keep watch, it is because ang tanan nga gisulti sang propeta kana tanan mga kaygalaan, partner, Pastor Salyuman, manabo jud sumala sa gisulti pud nila kaniadto nga nanabo jud. So kinahanglan natong paminawan ang gisulti sang propeta. Kinahanglan naton ikinabuhi ang gisulti sang propeta. Warning sa pag-usab sa atong kinabuhi. Kay unsay gisulti sang propeta, manabo, partner, sumala sa aton nakita pod kaniadto. Makigalaan, daghang salamat sa inyong mapadayunon nga pagpamati sa atong tulumanon sa atong lesson preview. Daghang salamat, Pastor Bakilabat, sa imong pagpakigbahin. Nagapanghinaot kami nga ang tanan anaa sa maayo nga pagtulunan. Magaampo kita. Amahan nga langit nun, dako among kalipay sa imong gihatag kanimo ka panahonan, kahigayunan o magutlo sa panahon nga kami nagatuon sa imong mga pulong. Dalay gud ikaw sa matag usa sa among kinabuhi, among gisalig ang tanan kang Ginoong Hesus nga manluwas. Amen.